Nagsugod na ko video. Wala pala eh. Sorry. Ongoing pa. Kaya ko. Kaya take ko og video nimo, videohan ka ingon man sila ni. Nga videohan ka. Tanaw ni Bobby man. Tanaw na ko ma. Ma? Kapagya. Lingi diri ma. Open mouth. Good. Kaon ni si mama. Open mouth. Saging mang. Ipon. Ipon. Kena nilingi. Lingi pa kaya aron atubang ka sa tubang ka sa video. Sa kamera. Tanaw sa kamera ma. Ma, Cut the video. atubang diri. Ma, atubang diri ana. Open mouth. Good. Ano to? Ano to? Ay, paano to ma? Open mouth. Kaya mahulog na sa ubos ng pagkaon ni mo. Lamigason mong ka na. Another one. Sige. Another one. Okay. Uy. Okay. Kaya ako na nang i-stop ni 3 minutes.